Karong panahon sa pandemya, aron mapaspasan ang pakig-alayon sa sangguniang kabataan sa Barangay Tipolo, Mandaue City sa ilang kapintulo kalibong kabatanunan sa ilang lugar, gitukod sa sanggunian ang Youth Leaders League of Tipolo. Ang ilang pamaagi aron dali na mahatag ngadto sa ilang kabatanunan ang mga impormasyon o programa. O karon atong masusi kung unsa ni nga programa lakip ang uban pa nilang mga proyekto makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandaue City Chairman Rafael Mariel Basumas. Mayong hapon kanimo, Mariel. Mayong hapon pod. Mariel, una sa tanan, imong gi-explain sa amo ang kalahian sa Youth Leaders League of Tipolo ngadto sa function sa Sangguniang Kabataan. Unsa niini pagtabang sa mga kabatanunan? Ang pag-organisar man gud sa Youth Leaders League of Tipolo, mao kini ang programa nga amo agyud gisugdan pag-abli sa tuig 2021 kay sa kapin duha ka tuig namo nga nagserbisyo isip Sangguniang Kabataan official sa among barangay. Nakita namo nga usa sa problema maong dili dayon ma-address ang mga concerns sa mga batan-on kay tungod dili well disseminated ang programa sa barangay o sa SK nga para nila. Sa amo pod nga mga KK assemblies o mga different assemblies kay dili pod well represented ang matag sityo, ang LGBT, ang PWD o ang out of school youth o uban pang mga angayan nga mahatagan sa among mga programa. Usa sa rason niini kay walay makabarog nga youth leader sa sityo or sa organisasyon, mauna nga gituyo gyud namo og bisita ang kada sityo ug nagpahigayon og mga meeting sa mga youth sa mga youth organization sa among barangay para makapili sila og youth officers nga mao'y mamahimong link between sa SK ug sa mga batan-on. So far, nakita namo nga mas well disseminated na ang among programa, labi na sa amo ang youth profiling og sa vaccination rollout o sa kalihukan sa Linggo ng Kabataan. Mariel, ang Mandaue City mao ang usa sa mga aktibong syudad pag-abot sa vaccination drive sa gobyerno. Sa inyong barangay, kumusta ang pagdawat sa mga youngsters, mga edad 18 to 30 years old sa vaccination program? Malipayon mi nga mupahibaw nga ang among mga batan-on diri sa Tipolo kay mas open-minded compared sa mga dagko na og edad in getting vaccinated. In fact, naami recent talk on COVID-19, explained COVID-19 vaccine, and they are most participative og ang mga nag-participate kay mga naka-receive na sad og vaccine, naka-receive na silang first dose and naghulat na lang sila for their second dose. Ang uban sad kay nahuman na sa ilahang second dose. Nakita namo na duna pud mo'y giorganisar na programa ang Kabataan kontra COVID-19. Unsa kadako ang tabang ani nga proyekto labi na nga gipailalom gihapon sa MECQ ang inyong syudad? Ang kaning Kabataan kontra COVID-19 amo kining gilunsad pag miaging tuig 2020. Ang kaning nga proyekto nagpabilin hantud karon, most especially sa pagkumbinsar sa mga tao nga magpabakuna ug sa karon panahon nga MECQ ang lungsod sa Mandaue. Nakatabang kini sa pagbantay sa mga batan-on nga dili mo lapas og suroy-suroy sa daan if curfew na. Mariel, sa uban magsugod pa lang ang klase samtang ang uban gisugdan na. Can you tell us about this Balik Eskwela program sa inyong barangay ug abli ba ni para sa tanang taga-barangay Tipolo? Yes, Secretary. Abli kini nga programa sa among mga in-school youth. Ang kaning programa namo sa Balik Eskwela kay
nag-feature jud sa paghatag og suporta sa atong mga in-school youth, be it sa basic needs nila sa pag-eskwela and financially. Mariel, unsa-unsa pang mga programa ang angay atangan sa mga kabatanunan sa inyong barangay? Aduna kami educational assistance na distribution karon sa since bag-o man nag-abli ang klase. Part sad kini sa among balik eskwela program og nasad mi career counseling para sa mga musulod og kolehiyo og daghan pang mga programa. Ang imong mensahe na lang, Mariel, og pahinumdum para sa mga kabatanunan sa Barangay Tipolo, Mandawi City. Sa mga kabatanunan sa Barangay Tipolo, nang hinaot ko sa inyong pag-cooperate o pagsunod gihapon sa health protocols kay alang laman kini sa atong kaayuhan. Unta nga magpabilin mo nga aktibo gihapon sa mga programa o mga proyekto nga para ninyo. Amping ug ampo sa tanan. Salamat Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafaele Mariel Basubas. Daghang salamat po sa opportunity, Secretary Martin Danar. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!